Laing bagyo gikatakdang musud sa Philippine Area of Responsibility karong adlaw matud sa Pag-asa. Sigon sa Pag-asa nga ang bagyong dunay international name nga Chan Hom nasigpatan sa 1,620 kilometers east sa Luzon ug nagdala kini og hangin dunay gikusgon nga 120 kilometers per hour ug ang paghurot sa hangin ini moabot sa 150 kilometers per hour. Matod sa Pag-asa nga moirog ang bagyo paingon sa west-northwest nga direksyon sa 20 kilometers per hour ug gikatakdang maagian sa bagyo ang Batanes. Gikatakdang musud kini sa par karong hapon ug gabii ug panganlan kini og Falcon. Samtang usa ka southwest monsoon o habagat ang magdala og kasarangan ngadto sa kusog nga pag-uwan sa Calayan ug Babuyan Group of Islands, Ilocos Region ug mga probinsya sa Benguet, Zambales ug Bataan. Gipahimangnuan sa Pag-asa ang mga residente sa nahisgotang lugar nga magbinantayon sa posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta.